Misaka niadtong bulan sa Abril ang numero sa mga Pilipino nga walay trabaho. Kini sumala sa taho sa Philippine Statistics Authority kaniadtong Huwebes, Hunyo 6. Sa taho ni Undersecretary Claire Dennis Mapa, ang National Statistician ug Civil Registrar General sa PSA, iyang gipakita nga mas mitaas ang dunay mga trabaho. Ang employed persons o bilang ng mga may trabaho o negosyo ay naitala sa 48.36 million. Ito ay mas mataas ng 297,000 kaysa sa naitala noong Abril 2023 na nasa 48.06 million at higit na mas mataas din kung ikukumpara sa bilang noong Enero 2024 na nasa 45.94 million. Ang employment rate nitong Abril 2024 ay nasa 96%. Ito ay tinatayang mas mataas kaysa sa naiulat noong Abril 2023 at Enero 2024 na parehong nasa 95.5%. Apan sa susamang survey, gipakita usab nga misaka ang walay mga trabaho. Yung tama ka, no, ang datos natin ay tumaas yung underemployment at lumaki kasi yung underemployment natin sa certain subsectors, no? Ganun naman palagi, may mga subsectors sa ating economy na may improvement in terms of employment and may mga iba naman na bumababa. Sumala sa report, ang walay trabaho misaka ngadto sa 4% niadtong bulan sa Abril gikan sa 3.9% niadtong bulan sa Marso. Bot pasabot adunay 2.04 milyones nga Pilipino ang walay trabaho ikumpara sa 2 milyones nga walay trabaho niadtong bulan sa Marso. Samtang ang underemployment rate nagpakita usab og talagsaong pagsaka nga niabot sa 14.6% niadtong bulan sa Abril kung imo ikumpara sa 13.9% niadtong bulan sa Enero tuig 2024. Ang underemployed nagpasabot sa mga individual nga dunay trabaho apan nangita pag dugang oras nga makatrabaho o dugang trabaho o bagong trabaho nga mas taas og oras kay mas dako ang ilang kita. Ang gipasabot sa statistika, 7.04 ka milyon kon 48.36 milyones ka mga trabahador o empleyado nagtinguha nga dunay dugang nga oras sa trabaho sa ilang trabahoan o adunay bagong trabaho nga dunay mas taas nga kita aron mabitbit sa ilang pamilya. Ang pagtaas sa gidaghanon sa kawalay trabaho ug kakulang sa trabaho nagpasiugda sa padayon nga paghagit sa merkado sa pamuo nga gipasamot sa kawalay kasiguruhan sa ekonomiya ug ang isyu sa istruktura sa gobyerno sulod sa nagkalain-laing industriya. Dinhi sa Davao Region, misaka usab ang unemployment rate ug niadtong bulan sa Abril nakita ang gidaghanon sa walay trabaho ug miabot kini sa 4.5% gikan sa 4.2% niadtong bulan sa Marso. Kini nagpakita nga adunay 90,000 ka mga individual nga walay trabaho sa Davao Region niadtong Abril kung itandi sa giban-ibanang 84,000 niadtong milabayng bulan. Ang underemployment rate sa Davao Region misaka usab ngadto sa 16% nga nagpasiugda sa panginahanglan sa rehiyon alang sa mas maayong oportunidad sa panarbaho ug kasiguruhan sa ilang trabahoan. Sa report sa PSA makita nga niadtong bulan sa Abril mas daghan ang underemployed nga mga lalaki kumpara sa mga babay. Ang pinakabag-ong datos sa PSA nagsugyot nga gikinahanglan na ang interbensyon aron pakusgan ang hutong sa pamuo labi na ang mga sektor nga naigo sa pagkahugno sa ekonomiya niadtong panahon sa pandemya. Ang pagdaghan sa gidaghanon sa walay trabaho ug kulang sa trabaho nga mga Pilipino usa ka kritikal nga isyu nga nanginahanglan og hinanaling pagtagad aron masiguro ang malungtarong pagbangon sa ekonomiya ug eksklusibong paglambo niini. Gisugyot sa mga ekonomista nga aron masulbad ang problema gikinahanglan ang usa ka komprehensibong palisiya nga nagpunting sa paghimo og trabaho, pag-uswag sa kahanas ug mga reforma sa ekonomiya aron mapukaw ang pagtubo o madasig ang mga oportunidad sa pagpanarbaho sa atong mga katawhan. Edit Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe!